farmhouse sa Aloginsan. Ipakita unsa ni siya kanindot dire. Yeah. Maayong adlaw mga katawhan sa tibuok Earth. Pagtarong dira oy sama ni akong kuan oy. Hello, what's up yo? As you can see guys, nami karon sa the farmhouse of Aloginsan. Saan na siya? Dindot kay diri I promise. Karon pa mi ka video ha, mundi mi kay ba mo storya. So mauni ang farmhouse sa Aloginsan. Inigsud pa lang nimo nindot na jud kaayo. Mao ni ang model sa tangkong. Mao ni ang tindira sa kangkong. Gwapa kaayo na ribon-ribon sa iyang ulo. Mao ni siya ang tawag na Chinita Princess sa Cebu. Hi, Sadmis. Hello. If you don't wanna see me, did a full 180, crazy, thinking about the. So mao na to, nanguli na me. Please subscribe to her channel.